Mga kapuso, usa ka Dabawenya ang nagkampiyon sa Arnis sa Southeast Asian Games 2019 nga gipahigayon dinhi sa Pilipinas. Dungan natong sayro ng iyang istorya, si Jezebel Morcillo. Jezebel, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka? Okay lang, sir. Maayos lang. Jezebel, unang-una, kung muingon ta og Arnis, unsa ba ang naani ini og unsa ni siya nga klase nga sports? Arnis, sir, kung ngayon taog Arnis, mao ni siya ang indigenous Filipino martial arts. Isa niya siya sa gigamit sa ato ang mga ninuno, mga katubong ninuno sa unang panahon sa pakig-away, sir, sa mga dayuhan na gusto manakop sa diri sa Pilipinas, especially katong time ni Lapu-Lapu. Then, kung moingon po ta og sports, sir, kani siya ang Arnis is actually weapon-based ni siya, nag-emphasize og weapon-based fighting. Then declared na po ni siya as our national sports karon sa Pilipinas. Gipirmahan ni siya ni former President Gloria Macapagal Arroyo last 2009 po. Jezebel, sa imong journey sa mong sports, no, kinsa ba ang nag-introduce sa imuha sa Arnis? Ang introduce gid ani sa ako kay katong amo ang coach before high school pa ko, sir, kay nagapangita man gud sila og before og player na babae. So kato na time of upcoming first year ko ato, then nakita ko sa mo ang coach kay isa man pud sa iyang player ang akong kuya before, then ana siya kung naba daw siya isuon nga babae nga pwede ni nga mapa-appeal. So katong during sa amo ang pag-enroll, giduol niya ako ang mama, then ana siya nga kung pwede ba lagi daw i-invite ko niya magdula sa Arnis kay murag naa daw koy potential. Kaya mo to, sir. Jezebel, dihang nisulod ka sa training, no, nahilig ba ka dayon ni ining Arnis? Actually, sir, wala jud ko nahilig kay so far sakit man gud ang Arnis kung bunog kanang bunog imong makuha sakit siya, pero along the way, sir, murag nahilig ko tungod kay sa akong experience nga nakuha sa Arnis, labo na sa akong high school life. Varsity ni ato na time, then kung naay mga intramurals, appeal gid mi, then dabraa, palaro, then ang mga kumbaga ang mga allowances nga among makuha, sir, nakatabang siya sa among kay-eskwela ato na time. Jezebel, kining sa Arnis, naapay kinahanglan nga mga specific nga mga routines or body movements nga kailangang sundon? Yes, sir, naa siya mga body movements gud nga kailangan tama ang pag sa strike, para sa taekwondo, sir, nga dapat kailangan tama ang sipa. Sa mga po, sir, sa Arnis martial arts kailangan nga naitama nga pagbunal, timing sa pag-attack, timing sa pag counter-attack. Tingnan na siya, sir. Sukod nga na-involve ka sa imuhang mga training sa Arnis, usa ba nga mga competitions ang imuhang naapila na ug nadaugan syempre? So far, sir, ang pinakadako nako na naapilan kay kato pa lang 2019 SEA Games, sir. Kay wala pa man gud siya na belong sa Asian Games or Olympic, pero nagalook forward ni, sir, nga ma-appeal na siya soon. Jezebel, pila pud ka kabulan nag-training para sa mong kompetisyon ug unsa imong mga na-experience during sa training? Makaingon ko, sir, whole throughout the year naga-training man mi kay bisan pag dati working ko naa man gyapon ni time na mag-training ni after sa work or kanang mga bakante na oras. Pero makaingon ko, sir, nga ang rigid training gud namo is atong pag-abot na namo sa Manila mga almost 4 months pud to siya, sir, nga under na ni sa surveillance sa PSC kato na to during na training sa amo padulong sa SEA Games na dili pud siya lalim, sir, kay kanang murag hago kaayo ang 4 months nga training nga kanang murag makarealize mga lami na ka-equip, pero kanang makaingon jud ko nga dili pud siya jud lalim. Wala ko niaging ato ka rigid na training nga kanang almost mag-collapse ka during training, pero kato, sir, nang lami na ka jud equip, pero magka-realize ko ba nga na ako'y purpose siguro ba tugibot ka sa Ginoo dira, and kato it pays the price man po na kung saan kang kuha, sir. Sulit gayud ang imuhang mga kahago nga giagiano tungod kinakabot gayud nimo ang kadaugan. Kinsa o unsa ba nag-inspire sa imuha para kabuton gayud ang gold medal sa Arnis Women's Bantamweight Division? Ang nag-inspire gid sa ako, sir, is kanang dili na ko gusto nga kanang ma-disappoint ang akong family and especially ang nasod. And
So ko sir gusto jud kay nako ma-experience na kanang kung unsay feeling nga mudupa nga bitbit nimo ang flag sa Philippines. Kaya siya sir, mo gid ang pinaka the best nga mo to siya ang ako ang kumbaga na-motivate gyud ko ato sir bak. Jezebel, paunsa ba nakatabang ang imuhang pagiging Arnis player ingon man ang imong kadaugan ngadto sa inyong pamilya? Dako siya og tabang sir sa tinuod lang gikan pa sa una high school ko sa akong giingon gani na isa siya sa nakasupport sa amo sa pag-eskwela financially and labaw na karon sir sa pagdaog nako sa SEA Games itungtong po ni ang pandemic. So grabe sir, makaingon ko nga murag naagi day purpose nga nganong hidaog ka kay syempre walay pangita sir, walay pangita ang among pamilya, akong papa kay farmer lang. So isa to siya kato akong gidaugan, isa to siya sa among gikuan og pondo para sa among daily needs karon sa pandemic. Alright, daghan kay salamat Jezebel sa imong oras ug higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share imong istorya isip usa ka Arnis player ug syempre sa paghatag og dugang dungog sa atong nasod sa matang sa sports. Thank you sir. Thank you po sa pag-invite sa ako sa inyong program. God bless po.